Hayan magmingaw ang kapulis o kasaulugan sa Pasko karong tuiga human ipahibaw sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR 7 nga dili luwas kanon ang usa sa mga paboritong damon sa Pasko ang kining kinason. Ipahibaw sa BFAR 7 nga dili luwas kanon ang mga kinason nga nakuha gikan sa kabaybayonan sa dakbayan sa Tagbilaran o sa Dawis tungod kay dili na kiniluwas kanon. Sa kamanduan sa BFAR, gidili usab ang pagkuha o pagbaligya sa bisan unsa matang sa kinason gikan sa pipila ka baybayon sa Sapian Bay sa Capiz ug Aklan, Gigantes Islands ug sa Carles sa Iloilo. Dili usab luwas ang mga kinason sa kadagatan sa Damanquillas Bay sa Zamboanga del Sur, Yanga Bay sa Surigao del Sur ug sa San Benito sa Surigao del Norte. Samtang ipasalig sa mga shell vendors sa merkaduhan sa Tagbilaran City. Nga luwas ang ibaligyan nila mga kinason tungod kay dili kani apektado sa red tide.